الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga pagariyami, mga babayami si agama Islam, Paganin tanu si Allah subhanahu wa ta'ala mambagian tanu agyang kutuwa maanaw salam, kalilintad na kapipia ginawa kabarakat. Yang ka iya pag-live tanu imanto na pag-usayin tanu sa mababa agyang kutuwa manasikul hajj. Maana ipangendo utano si mga bangsa tano laboron so mga kadi miaghad sa agyang kaiya 2023 hajj agyang kutuwa ukit-ukit agyang kutuwa hajj. Sa panganin tano si Allah subhanahu wa ta'ala kang gunaan naya o mga pagaritano, mga bangsa tano miyamaghaj naya malaon na mipangdo tano si ko mga bangsa tano makanini at siran nagumapipikiran agyang kutuwa kapag hajiran si ko mga padaragon. Yang kaya hajj na padami pangendo utano na adna mga rukun yan. Adna arkan yan, agina ni pinaka-importante. Si eko tao ipanggulalan yan, panggalabakan yan agyang kaiya hajj ikalima rukun agama tano Islam. Padarupan na adna wajibatul hajj, mga paliugat panggalabakan agyang kutuwa pag-hajj. Na padpana pagarayagan tanu agyang kutuwa mahdhuratul ihram. Agyang kutuwa mga galabak pananggilaan agyang kutuwa tao miyaka pag-ihram. Ay sad na kailangan makanal tanu kailangan katawan tanu sa giyang kutuwa kapag hajj tanu. Na insyaallah nawad na oras tanu nagupalakayan tanu agyang kaiya sunanul hajj na batano panamausay. Sa sikuda tanu ro panakapuni na silam nakanskano alang-ulanguan mga bangsa ko sama na yan adimbatay sa giyang kaiya live tanu. Sama na ya na giyang kaiya ikapito sa giyang kaiya Dhul Hijjah na imantuwa kagagawi. So kaprapitar kami agyang kaiya magtaba sa insyaallah na pagwitan kami ran sa Mina. Imantuwa kagagawi imanto na di mariparadu sa mga kadiyo, mga tunganay wa miya maghajj ka prapitan sira nagyang kaya magtaba imanto kagagawi ka para makasungataw sa Mina. Unan tanuro nagyang kaya arkanul hajj. Anto naab si arkanul hajj. Akatawan tanu sulang-ulanguan o simba si Allah subhanahu wa ta'ala na basta pugusay nagyang kutuwa mga rukun yan na importante dinanan. Sa ayamya aloy o mga ulama tanu na patagyang kutuwa rukun agyang kaiya hajj. Sa paganay ron nagyang kutuwa al-ihramu min al-miqat.
Ikadua nagyang kuto al-uqufu bi Arafa ila al-ghurub. Al-uqufu bi Arafa na aya ikatlo na tawaful ifadah na aya ikapat nagyang kuto as-sa'i bayna as-safa wal marwa. Ginan apat na gina ni importante nagurukon sa giyang kaiyahaj. Nagina ni tanu-tanu da nagyang kutwa pamaghaj, nagugina ni kailangan aming gulalan agyang kutwa mga tao apang galabakan niya nagyang kaiyahaj. Yang kutwa al-ihram na ginan so kapniat agyang kutwa tao. Peniatan niyan wanto na ay palalakaw niyan sa giyang kutwa kapag hajyan. Tano ka sa mga ulama na biyagi iran agyang kana na giyang kutwa iplalakaw agyang kutwa tao sa giyang kutwa kapag hajyan sa talo. Paganayro na giyang kutwa al-ifrad. Ikaduwa na giyang kutwa al-qiran. Na ikatlo na giyang kutwa at-tamattu. So mga kaditano sa Pilipinas, nagusto mga mga country pumaghaj na ayad na kadaklan iplalakawiran nagupkapiliran ihramiran o di na niatiran sa giyang kutwa kaplalakawiran na giyang kutwa at tamattu. Saya ukit agiyang kutwa kat tamattu na giyang kutwa tao alumalakaw sa kaniyan na andeden kapakauman yan sa miqat na pag-ihram sa kaniyan sa peniat sa kaniyan sa giyang kutwa lalakaw niyan na tamattu. Sa tigong mga ulama agyang kutwa kapeniatan niyan nun na kailangan pan na materuyan nagumilapiat yan agyang kutwa niatiyan sa giyang kutwa kaplalakaw niyan. Sa ayalagi diyan at mga ulama na teroon niya nagyang kutwa labbay ka umratan mutamatti'an biha ila al-hajj. Saya penggalabakan nagyang kutwa mga kadi nagyang kutwa kapakap may katiran na sunusiran sa Makkah na andad ni kapakaw mayran sa Makkah na penggalabakan niran nagupagipos nira nagyang kutwa umrayran. Sa makaumasiran sa Masjidil Haram na tuwafsiran sa makapito na makatuwafsiran na isiran paman sa Safa wal Marwa sa makapito mambu na mapasaduto na pagupaw siran anta aka pagalutan nira nagyang kutwa mga bukiran. Sa gina ni bunta lagyang kuto tamatto. Pagipos nda nagyang kutwa tawag yang kutwa umran yan. Saan din ni kapakapasa nagyang kutwa umran yan, naptahalol sa kaniyang paman. Ayaman nakatahalol na pagandaan niyang paman nagyang kutwa ihram yan, aginan sutigitan maputi nitaran o di na paman na miplagi dagyang kutwa tuwali maputi aduto si kung mga dato isa sa giyang kaiya paman na ipsa pangiran ko pya malungan nira nagu isa sa giyang kaiya paman na lawasiran. Sa giyang kutwa kaya pakatahaluliran na miyak pa kay kiran paman nagyang kuto lagi din no paman na lagi do mapapakay si ikumiyaw na paman na dayram pa nakapagapaghiram. So, lang-wan mga Muslim ay inilalakaw niya nagyang kutwa tamatto na ayap man na pnayaw niran nagyang kutwa yawm at taruya. Agyang ka na nagawi at taruya naginan so ikawalo sa agyang kaya Dhul-Hijjah. Mapita insyaallah. Na nagyang kutwa kauma agyang kutwa yawm at taruya na sulut ni Rampman nagyang kutwa ihramiran. Sulut ni Rampman nagyang kutwa ihramiran na masulutiran nagyang kutwa sunusiran sa Mina. Sa umakadun road nagyang kutwa mga kadi tamang paman sa mau maagyang kutwa ikasiya wagina sukaw kub sa Arafah. So gina ni paman na mga gagaan na usayan sa agyang kutwa katamato.
O di na kapag hajj, ayam ya pili utaw nagyang kuto atamato. Ikadua rukun niya nagyang kuto al-uqufu bi Arafah. Ginasutigitan wa kaukuf, kailangan dinanan karuko nagyang kuto hajj. So mga tao sa agyang kuto ay kasiyaw na lang-ulang wanumina ikadi na sumusiran sa Arafah sa ayam anan yan na magukop siran roo ipuundin sa agyang kuto waktu luhur na taman sa mau maagyang kuto waktu magrib maana kasadpagyang kuto alung. Sa agyang kanan na awkuf sa Arafah na tigo mga ulama isad nanan mala aruko nagyang kuto hajj sabab sa agyang kuto akyat turu aw nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa haditha al-hajj Arafah. So atigin so kapag hajj naginan so kawkuf sa Arafah si iko ikasyaw sa agyang kaiyadul hijjah. So ayang mapiya mapturu Amerikano mga bangsami matatago sa agyang kanan ang mga darpa tanuron matatago si iko pimbera nga darpa dasiran makapaghad sa agyang kayaragon na agyang kuto kapamwa sa inyusan. Agyang kanan na ikasyaw sa agyang kaiyadul hijjah na miyak kalala ikipantag agyang kuto akapu sa iniron. Agi paman na ayami aliw nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sa din sa tao mamwasa si iko yaw Arafah na prelaans kanyan wallahu subhanahu wa ta'ala sa iprelayan o nagyang kuto saragun una nagyang kuto kiyapu sa inya nun nagugyang kuto saragun oryan yan. Masya Allah. Sa manuto mga pagarian na duragun at tarotop April ang kawallahu subhanahu wa ta'ala na pumakot kano nagudiniwa na napagpakalapas sa agyang kanan mapiagawi tanto kumala ikipantag na gumala abalas agyang kuto kapu sa itanuron mga muslim. So paman so mga tao mga naikadi na miyakilaf so mga ulama sa agyang kuto kapu sa iranon sa ayamapia taralbi nagyang kuto adiran din pusaan para makababagrag yung kuto mga naikadi na mau sariran sa agyang kuto mga galabag nagu ikasusu at wallahu subhanahu wa ta'ala sa agyang kuto agawi Arafah ay lagi diyan nagyang kuto mga dua pengunitano sa iko wallahu subhanahu wa ta'ala sa agyang kuto masa matatagutano sa Arafah nagu mga zikr mga adhkar paman na miya makapia-pia dito din tadam sa iko wallahu subhanahu wa ta'ala. Ay ikatalo rukun nagyang kaiyahaj nagyang kutwa tawaful ifada. Ginan sukat tawaf sa manuto na adun na tawaf umran yan adun na tawaf agyang kutwa hajj yan. Sa agyang kutwa tawaf o hajj na pembetuan ito sa tawaf al-ifada. Kailangan din na paman na makatawaf agyang kutwa mga tao. So mga naikaditano sa Pilipinas nagyang kutwa paman na kapakaukufiran sa Arafah na nasunusiran sa Muzdalifah na nagyang kutuwa paman na kapakasungiran sa Muzdalifah na mapitaong manuto na paruntarsiran nagupaman na pagalutsiran nagusumbali inira nagyang kutuwa hadyu tamatuiran paman nagyang kutuwa kambing paman na sumbali nagyang kutuwa na ikadi aginan yaturan wagamatan wal Islam na nakadun siran ro paman sa Mina sa makadugawi anta katalugawi nagusiran bu tawaf sa tawaful ifada nagusiran bu ayamanan yan napse. Sa manuto naginan ni aturan o mga kaditano sa Pilipinas. Sa agyang kutuwa tawaf al ifada napdanan sa agyang kutuwa rukun o hajjan. Ayay kapata rukun agyang kaya hajj nagyang kutuwa as-sa'i bayna Safa wal Marwa. Paman na makapsi isiran paman sa tunayni Safa bain as-sa'yu baina Safa wal Marwa aginan sudi sa iyan paman na sumanga naikadi na katawaniran na nagyang kana nakasi way makapito mambuanan ipuno ka sa Safa na nasungka sa Marwa na isa nakuswi ka man sa Safa na duwa taman sa paman na makapito ka
makasi sa siid na paman na kripo sa giyang kutuwa sa ingka sa Marwah. Okay. Adin si ko mga kadi experience na ayakap krito ngayon na pusiran sa Safa, na sumusiran sa Marwa, na putusiran man sa Safa, nagyuti ito nganiran sa isa, na giyang ko to alahido to na riba to. Sayad na paman na bilangan na mipunga sa Safa, na makaw maka sa Marwa na isaw to, na keswikap man sa Safa, na nagyutod ni ikadua paman na bilangan nun. Taman sa makapito agiyang ko to sa iyagiyang ko to ata. So ginaniro ko nagyang kaiya hajj. Sa tano-tano dan tano, agina ni pinaka-importante sa agiyang kaiyakap. Lalakaw umanga na ikadi, agiyang kananapata mi aluy tano, paganero nagyang kuto al-ihram, ikadua nagyang kuto al-uqufu bi Arafah, na aya ikatalo nagyang kuto tawaful ifada, sa aya ikapat nagyang kuto as-sa'i bayna Safa wal Marwa. Si tanupman, mandug udin na usay nagyang kuto wajibatul hajj. Yang kaya man buwa wajibatul hajj na isad na ya importante katawan tano pumaghajj naguso mga tao pumaghajj na makanalira na yan nagumaswaira nagyang kaya wajibatul hajj. Tigo mga ulama apod sa gyang kuto wajibatul hajj nagyang kuto al-ihram min al-miqat. Ginan so tigitan wa kapag ihram sa miqat na isa pa na paman na suunro agyang ko to mga kadi na agyang ko to paman na sulot nira na agyang ko to ihram ayap betuan sa ihram na agyang ko to tigitano kagiya paman na maputi ang mga tila betuan man sa izar warida paman na duto izar agurida na isa na paman na sutaw andun kapakaw man yan sa miqat na pag-ihram sa kanyan roo na padanan sa giyang kuto wajibatul hajj. Wajibat al-hajj. So mga bai, na saka mo tuwa pa man na pag-ihram siran. Na aya ihram o mga bai, na so mga ulama na tigiran na sadin sa kalalayaman na litaran o bai, nagupaman na malwag giyang kuto kapanditaran yanon. Sa sumanga bangsami na dinyo pipikira o ba ayabu ihram asulot nga mga bayi nagyang ko tumambu ang maputi. Ya pakairakan wagyang ko to apian to na anditaran ay importante na nakasasapangan niya nagyang ko to ang mga auratiyo. Ay lagi diya nagyang ko to abaya amay tam na tigo mga ulama mas mapiyapno to. Mas mapiyapno to agi paman na sabab sa gyang ko to ayabiyeloy o agamatan wa Islam litar o mga bai sabab sa giyang kuto kasi siya pa kiran o agamatan wa Islam na giyang kuto abaya amaytam paman na inindi itakiran o agamatan wa Islam. Ayay kadua wajibatul hajj na giyang kuto al-uqufu bi Arafah ila al-ghurub. Giyang kuto kaukuf sa Arafah taman sa mau maagyang kuto waktu maghrib. Yang nga iya kaukum sa Arafah na dapat kaya uwaga ubaliw so tao sa Arafah adi pan mau maagyang kuto maghrib. Di pan mau maagyang kuto maghrib na bas so tao na mandug sa Muzdalifah o di na lumyos kanyan sa Arafah. Lumyos kanyan sa Arafah. Giyang nga iya bunta na giyang nga iya Arafah, Muzdalifah, Mina na mga sudar pa na ayamara ni ron sa haram nagyang kaiyamina ayamara ni sa haram nagyang kaiyamina aron nung panmatatago agyang kuto jamarat na ayap man na unaan niya roon nagyang kaiya Muzdalifah na ayap man na una-unaan niya roon nagyang kaiya Arafah. So paman na mga tao nagyang kuto kakakadniran sa Arafah na uman sila na manug na basiran din pagpakaran sa haram basiran din pagpakaran sa Masjidil Haram kagi paman na aya mawatan sa haram nagyang kaiya Arafah aya mawatan sa haram Masjidil Haram nagyang kaiya Arafah aya ikatlo wajibat kailangan na katawan tano nagyang kuto al-mabitu bi Muzdalifah laylatan nahar ginan sutigitan wakap mabit sa Muzdalifah ayam ana mga pagariya
Lagyan ko to akiyaw ko mga kadi sa Arafah, taman sa gyan ko to akaw mawakto magrib, na gunat siran sa Arafah, na susiran sa Muzdalifah, na rusiran din na pumabit. Rusiran na pumabit, ayam ana na rusiran na keden, sa gyan ko to akagagawi. Gyan ko to akagagawi, kapita anon nagyutos ugawi Eid, paman na kapanumbali at tigitano. Sa Pilipinas, sagyang ka na mga darapatano na ginanso idiyo pamatuan sa Idil Adha, paman na gawiya kapanumbali isa pananan paman na malaibalas. Sa ayamu sawirami, nagupaman na wasiat, mapia, si iku mga tao, matatago sagyang ka na mga darapatano, na nasadin sa to kagugar kano, sumumbali sa kambing, na paman na sumbali kano. So isa ka pamilya na sa tima na kambing. O pama ko madakal tumpuk siran, nagyang ko tuwa sapi na pito kataw paman na makatumpukon. Sa giyang kanan na kapanumbali sa ayam, si Iku Eid, na miya kalalaanan simbol si Iku Allah subhanahu wa ta'ala. Miya kalala simbol si Iku Allah subhanahu wa ta'ala, sa pumakutin niyo, suwad na mga tamukyan. Suwad na mga tamukyan na di kanu din panganugun, na napaman na pakiilay ni wag yung kuto kapyaw agamatan wa Islam, nagupaman na pakiilay niyo si ko mga tawag yung kuto adi itano di kasila nagu kapagargaatan si ko agamatan wa Islam. Gina ni mas mapia mga oras adi itano din gusto nagyang kuto mga tamukutan. Way din ko paman na malatanoy kang gusto, si ko paman na mga padagawi na makalalabid na giyang kanan di itano di kang gusto si ko mga tamo ko tano sa giyang kanan lagi din na Eid up sa gadra katano mga Muslim kapaman na liyo ko simbas iko Allah subhanahu wa ta'ala na plang kapanagiyang ko tuwa kapyaw agamatan wa Islam sa giyang kaiyang malilibata sa dunia na padarupan kapyan yan na sumanga pagaritan wa mga miskin na kabagan tano siran di kasedekaan sa giyang kuto mga ayama pianumbali tano na padesiran apakapi aginawa igira sumyag dagyang kai Idil Adha. Saya ikalima wajibatul hajj nagyang kuto ramyul jamarat al murattaba. Agyang ngalan suti kitano ato no tunsa nagyang kuto karuntar. Paman na karuntar na gyang kuto karuntar na siya nan miitong sa gyang kuto wajibatul hajj paliugat paman na kapruntar gyang kuto mga kadi sa tingong mga ulama murattaba tatanur na gyang kuto kapruntar ka buka sa gyang kuto jamarat as-sugra may to paman na jamarat nagu ikadua gyang kuto jamarat al-wusta tigitano medyo jamarat na adin na betwa sa jamaratul aqaba aginan su jamaratul kubra pinakamalaon. Sa manuto na sukadi aprontar na aya paganaya kuman yan nagyang kuto sugra na makarontar o sa makapito na nasip man tugalin sa gyang kuto jamarat al-usta na prontaron pa man sa makapito na mapasad na tugalin sa gyang kuto jamaratul aqaba o di na jamarat kubra sa prontaron man sa makatalo. Sa gina ni kapakatundog-tundog agyang kuto karuntar. Tigo mga ulama kailangan na murattaba apaman na matatanor agyang kuto kapruntar agyang kuto kadi o di na agyang kuto miag hajj sa agyang kuto apaman na masa. Ayay kanam nagyang kuto al-halq wa taqsir. Yang kuto paman na kiyaw maagyang kuto ay kasapuno si Kudul Hijjah amya karuntar agyang kuto mga naikadi na pagalutsiran sa ayay pa udi na pagupaw siran. Saya mas mapian agyang kuto kikisundon agyang kuto abuk agyang kuto kadi si ko mga dato. Way si ko mga dato agyang kuto pagupawan niran din agyang kuto paman na mga uluiran anta ka pagalutaniran yang uto atigitan wa simiyupaw na kapakay panuto. Okay na sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagyang kuto kaya panganinian
na ini pamanganin yan sa makatalo nagyang ko to al-muhallikin. Paman nagyang nagyang ko to paman na miya magupaw sa miya katalo na gunya bukman ipamangan nagyang ko to mga tao paman na pagalutan ni rambod nagyang kaiya paman na mga bukiran. Sa padapan ako kuman at yung mga ulama na ayakya pa kayagyang ko to kapagupaw tigitano kaaloti sa agyang ko to buka agyang ko to tao nagyang ko to langon kaalutan agyang ko to ulonian di ka pa kayo ba bangka bendi anto na ini di ka pa kayo ba paman di nga di pamilian agyang kaya buk sa ulong ka sa pagal kailangan na agyang ko to semiyupaw agyang ko to tigtano pangalot ipagalot sa agyang ko to mga ulo na kailangan din gito di mi pagupaw agyang ko to tao. Yang ko to ika 10 sa iko Dhul-Hijjah na sumanga kadi na talawa paman na panggalabakaniran sa agyang ko oras paganero nagyang ko to rami karuntar sa Jamarat al-Kubra. Yang ko to gawin ayabu aprontaran nira nagyang ko to pinakamalaon. Diran prontaran nagyang ko to Jamarat as-Sugra agususta ayabu aprontaran nira nagyang ko to pinakamala prontaran aginan su Jamarat al-Aqaba. Ikadua penggulaulaan ng mga kadi nagyang ko to mga dato nagyang ko to paman na pugupaw siran o di na paman na pagalutan nila na mga pagalutan nila nagyang kaiyauloiran na ikatalo su nila nagyang ko to sumbol inira nagyang ko to hadiran nagyang ko to tigitanwa hadyut tamato sa nagyang ko to kaya piliran sa nagyang ko to tamato na adna sumboli kambing paman na sumbol iniran sa tigong mga ulama apian din inunaan ro agyang ko to tao kagi sunabitan wa Muhammad adna miya kaumaw sa agyang ko to masanian pagpakay sa atin ya Rasulullah paman na Romeo tunay ni sumyumbali ako nagwa ko buruntar o di na ada pangiraw paman na miya galot ako nagwa ko busumbali na yan ni pagisakiran o nabi ayad na ipsimbagiran o nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tigran ala haraj paman na dad na muskila sa apian tulad ni inuna ano tao sa agyang ko to talwa panggalabakan sa agyang ko to ay ka 10 ko Dhul-Hijjah romyontar anta aka miyagalot anta aka siyumbol iyan agyang ko to hadin yan ay kapito nagyang ko to tawaf alwada paman adna tawaf betuan sa tawaf alwada ginan mulimpusan panggalabakan o mga tao lumiyawi sa giyang kaya Baitullah sa giyang ko tuwakap balinganiran. Ay barat yan na sa katano makapupuon sa Pilipinas na upama kumiya pasad tanod na giyang ko tuwakap tano na sa giyang ko tuwakap balingan tano balingan tano si ko mga darapatano na tuwap tano sa ayangaran yan na tawaf alwada ginan so tawaf at tanwa kapangungudasan. Ayam anan yan na padanan sa agyang ko to wajibatul hajj. Anto na isu ano tao, amay ka adan na minibagak yan sa agyang kanan na pito inaluitan no apad sa agyang ko ta wajibatul hajj. Ad na minibagak ka, ay lagi diyan no pama na da ka makapmabit sa Muzdalifah o di na paman na da ka makapmabit sa Mina si ko paman na mga kagagawian si iko ayam at tashrif. Mialpas na ronaya, agyang ka iya paman nakapmabit sa Mina, si iko kagagawian si iko mga kagagawian si iko ayam at tashrif. Mga gawiya ka panumbali, aginan su ikasapul agwisa, ikasapul agu dua, anta akagyang ko tuwa, ikasapul agu telo, sagyang ka iya Dhul-Hijjah. Mialpas na ronanan. Dagyanan, upama ko ad namin ibagak kaon, sagyang kanan nami aloy tano, na anto na kukuman, sikatan raka wagama tanwa Islam. Tingo mga ulama al-hukmu alayhi dam, upama ko isabu minibagak ka, sagyang kanan na wajibatul hajj,
na kailangan din maka penalty sutaw sa aya penalty niyan na pagkasumbulis kanyan sa kambing. Pagkasumbulis kanyan sa kambing, agi utod ni paman na arga agi ang koto kaya pakabagakian sa wajibatul hajj. Liwanan sa agi ang koto kambing asyumbol iyan, kagi ang koto kambing asyumbol iyan, na hadiyut tamattu to. Paman na kambing ito asyumbol iyan sabab sa agi ang koto kaya pilian yan, sa agi ang koto lalakaw niyan, sa agi ang koto tamattu. Sama nuto na sumiyumbulis kanyan sa kambing na umyakabaga kapman sa wajibatul hajj na kedua kesumbel iyan kambing. Upama kusutaw na di niya nagkagagaw ubas kanya na pamasaka sa kambing, upama na da pirakian miteman da akikuan yan sa kambing, na tugo mga ulama ayasuan yan na pemuasas kanyan sa 10 gawi pusa. Gi paman na ikadua opsyon yan sa giyang kutuwa din yan kapakagaga sumumbali sa kambing at itanuadam na makapusas kanyan sa 10 gawi at 3 gawi sa giyang kaiyak katataguyan sa maka na 7 gawi sa giyang kutuwa kapakabelingan yan sa giyang kutuwa darapayan. Sa lagid na natin mga ulama, upama kung sutaw na din yan mambu magagaga agyang koto hadiyut tamattu. Paman na mitumatos kanyan din. Ugain na kigagan yan sa agyang koto ipamasan yan sa kambing, nalagi diyan din na sa kukuman, nalagi diyan pa sa kukuman at tigong mga ulama, upama kung sutaw na ayam yan pilian, piliatan yan sa agyang koto kapalalakaw niyan na agyang koto alkiran. Sa tanudan-tanu agyang kanan na kukuman, inibagay wagamatan wa Islam. Upama, o di nga magagaga agyang ko to adam penalty ka, o di na hadiyut tamattu, o di na agyang ko to akiran, dami pumasang kaon, na makapusa ka sa 10 gawi, so tuluron gawi na sing kakapusa isa maka, na so 7 na gawi, na sing kakapusaan si kung mga darapatano, yuto itigo Allah subhanahu wa ta'ala, ikakatarotopian sa 10 gawi. Ayat man na usayin tano, nagyang kai mahduratul ihram, isad na nan importante katutukawan tano. Kagi ada naman bu ako kumanaya si ikotaw pagkasugupon. Gito kailangan na mo say tano agyang kai mahduratul ihram. Pag sa mahduratul ihram, penanggilaan utawa miya kapag ihram, si ikupaman na mga dato, na gusto mga bai, na so ipantagun mga dato na ayapaganay nagyang koto labsal mukhit li rijal. Hiram niya kapag ihram sutaw, na penanggilaan niyan, ubas kaniyan na pakasulot sa adna pamanain niyan. Ay lagi din na gyang koto mga underwear, si kung mga dato, paman na sumyulot sa paman na underwear yan, o di na paman na sumyulot sa bangkala, na napaman na mapapaman na iyo to, na dito ko pakay kapaduto si kung mahduratul ihram. So ayabua, niya pakay si kung mga dato, nagyang kutwa ihramiran. Di na ni makapantagun si ko mahduratul ihram kung mga dato. Ay kadua na tagtiyatul ra's lirijal. Sipman kung mga dato, nagyang kutwa kas sa pangiran, sagyang kutwa mga uluiran. Upaman na, basinan na natutob. O di na paman na, adna mga sahiliran, lagi niya upama, na silot yan sagyang kaiya ulo niyan, na tagtiya turas, gyang ko to paman nakapsepengi, sa gyang kaiya paman na ulo utaw, na napaduto sa gyang ko to mahduratul ihram. So mga bayin, adna salimot yun na, gyang kaiya kukuman, tagtiya turas na, para buaya si iku mga dato. Di ka nun saya maapada mga bai, di ka nun saya maapada mga bai. Apo yung panagyan ko ito kasulot sa adna pamanain yan na makaliliw ka noron ang mga bay. Sibuyas iko mga dato. Sa ayam yan pa kay upama ko suda to sa panganian na ulo niya. Sabaw sa giyang ko ito amayaw, nagyang ko ito payong, nakapakaya paman na pupayong nagyang ko ito dato, kanabaw to maapad sa giyang ko ito tagtiaturas. Nabaw no to maapad. Halqus syar, ay ikatalo at tigong mga ulama, mahduratul ihram, nagyang ko to, mangwakas, nagyang ka mga bumbul sa lawas ka. Lagi diyan pa man, nasusulot na ka, so ihram ka, nadapan na mau, magyang ko to, oras,
paman na kapag hindi ka sa agiyang kuto ihram ka, nagudapan mo magiyang kuto kapagalot, sisikapan sa Arafah, anta ka sikap sa Muzdalifah, na paman na kinuha na ka sa mga bumbul lagi ang kailawas ka, lagi diyan no paman, lagi ang kaya bukka, yang kaya mga bumbul, pagito sa agiyang kaya mga kilikili ka, o di na sumanga pagito sa agiyang kaya ang gota ka, na due to kapakay, ubang ka, di pangwai sa baraybon o di nabukag yang kai ulong ka. Aya ikapat, nagyang ko to asay, kapanganop, na nadiyan na kapakay, o baka di panganop sa giyang kaiya paman na baladul haram. Ikalima, nagyang ko to kasul adhafir, gyang ko to paman na kapangano ko atitano, kausar sa nilakatir, penilakatiran na kaagyang kaiya paman na mga kamarkas sa lima, nagugyang ko to mga kamarkas sa ay. So, due to kapakay, na ayamapian na nagyang ko to adang nga nakapagihram, na pangano ko ka din. Pangano ko ka para din ka kapumutulan nagyang kaya mga kanukong ka, sagyang ko to mas makapagihram ka. Ayay kanam nagyang ko to at tatayub. Paman nakausara sa ikakamutan sagyang ko to kapakapagihram o tao. Di kapakay o baka pamirpium. Baka pugusara sa paman na adna baunian. Aya kapakapamirpium mo tao nagyang ko to adan niyang panakapakapagihram na pamirpium yan din. Usaran sa ikakamutan agyang kaya sompitan yan na ikakamutan agyang kaya lawas yan. Ugain na pananggilain yan, uban yan, ikay kakamutan yagi kung ito ay haram yan. Sa sumapas ang ikaw sara sa ikakamutan, na pananggila ka no, uba ay ka pakausaryo sa ikakamutan, na igiraman ito, miyakasulot ka no sa iharam. Sige mga baiyagi, kapito ang mahduratul ihram, nagyang ko ito alabs, an niqab, awil kafaz, lil mar'a. Paman na, kasulutayran sa agyang ko to anika branta matigitano anta akagyang ko to gloves so mga bae na di ka pa kay rakano agyang ko to kapranta miyo nagugyang ko to kasulutiyo sa paman na gloves agyang ko to masa makapagharampan sa aya miya panutul halagi do Aisha radhiyallahu anha paman nasasawan yan na nagyang ko to abuntalian. Ugay na amay kaadnap seged amang ada to paman na kanaban yan mahram paman na di ka pa kayo ban yan may abuntalian na yang ko to paman na salimut yan na ipsa pangyan sa giyang kaiya paman na buntalian. Ipsa pangyan sa giyang kaiya paras yan. Sa aya ikawano na akadun nikah tigitano paman na kapangarumah na diyan na napapakain igiraman ito miya kapagihram agyang kuto ataw sa agyang kuto hajyan. Sa ikawalo kasiyaw nagyang kuto aljima tigtano kam bubangunan sa walay na diyan na nakapakay igira maka pagihram agyang kuto ataw. Diyan nga iya mahduratul ihram na upama o miya sugu kagyang kuto ataw daan to na ikukuman ini bagay o agamatan wa Islam. Saya kukuman yan at yung mga ulama na faidha ratakabal muhrimu ahada hadhil mahdurat na upama kung sutaw na miya sugu kiyan agyang kaiya isa o di napad sa agyang kaiya mialuitan wa siyaw mahduratul ihram na psumilis kaniyan. Paganay psumilian yan na anyadbaha siya na napaman na sumumbulis kanyan sa kambing. Yuti paganay paman na pumilian yan. Ikadua, gyang utwa kaya sumbul iyan sa siya, kambing, na yufarrik lahmuha ala fuqara'il haram, na mabuod niya no to, di na ipamagay niya no to, sa iko mga pobre, mga tao si isa gyang kaya al-haram, na iman to sa gyang kaya masa, na upama ko, niya kasugukan na pumasa ka sa kambing, na sudun so sarika, imata oron sumumuli, nagusiran ni mata oron sa giyang kutuwa paman na kipamaganon si iko mga pobre sa giyang kaiya haram. Sabab sa giyang kutuwa kap kalinumasa, paman na kapakaya
Agyang kaya masa tano na inatur agyang kaya paman na Saudi government na pumasakabad sa kambing na naayap tero kakiran na gyay na paman na mahduratul ihram sa gyang kuto kapbayad ka miya kasugo ka sa mahduratul ihram na nakatawiran na gyang kuto paman na kambagi-bagi aw sa gyang kuto mga miskin o di na fukara sa gyang kaya haram. Ikadua, sumiliano tao, nagyang ko taanyo taima sittata masakin. O di na, pagana ka sa miskin. Nam timan nam makataw miskin. Paganaan na ka. Sa paman na ayadiyang ka, nalikol ni miskin nisfasa, ayadiyang ka. Paman na inibagay wagamatan wa Islam, si ko umani sa katawa miskin na makaluok sa gantang. Makaluok sa gantang, apaman na may paganang kasagyang kutuan ng kataw mga miskin. Sa aya ikataluwa pumilian na ka sagyang kaya mahduratul ihram na pusa agyang kutuwa tao sa talugawi pusa niyan sagyang kutuwa kaya pakasugukian sa mahduratul ihram. Sa manuto nagyang kutuwa pumilian na ka na talo paganero na sumbali ka sa kambing ipamagay nga sa giyang kaya mga pobre sa haram, giyang kaya dar pa amag ka. Ikadua, na giyang kuto makapagana ka sa nang makatawa miskin, umani sa katawkiran na makalok sa gantang. Ikatalo, na giyang kuto pusa ka sa talugawi. Sa manon to mga pagarya na giyang kaya mahduratul ihram, agus wajibatul ihram, na taroto pa na makambibida agyang kuto ako kumanon inibagay o agamatan o Islam, ino kailangan na makapaganad tano sa giyang kai ukit-ukit manasikul hajj igira manuto panggalabakan tano agyang kai hajj ikalima rukun o agamatan o Islam. Sama na yung mga pagarian na sumiya kam saya so asar na ayada tano mapamagusay nagyang kuto sunanul hajj mga sunan agyang kaya hajj na ino ka si ko mga padauras na ubugan rakatano Allah subhanahu wa ta'ala na pamagusayin tano mo importante nagyang kaya paman na arkan wajibatul hajj agu mahduratul ihram na miyaw sa tano agina ni mala kedalan tano nagupaganad tano mabalo yagyang ko to hajj tano hajjan mabrur paman na hajj at yarima ayam ya alo yung nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagyang ko to hajj at yarima na na balas yan inunta nagyang ko to surga wallahu subhanahu wa ta'ala panginintano si ikaw wallahu subhanahu wa ta'ala at tarimaan wallahu subhanahu wa ta'ala agyang ko to langwan o mga tao pinggalabakiran o di na ining gulalaniran agyang kaya hajj ikalima rukun wagamatan o Islam tarimaan wallahu subhanahu wa ta'ala sulang-ulangwan o mga kadi agyang kuto akyang galabakairan sa agyang kuto kadiran. Nago rilaan tanu wallahu subhanahu wa ta'ala nago pakasuntan wallahu surga iyan timot-timot tanu wallahu subhanahu wa ta'ala si iko surga iyan sa bala-bala sangkan wallahu subhanahu wa ta'ala sa dapit tamanan yan balas mapiyah sa dunia na ayamala na sa alungan amori. Salamat rakano alang-ulangwan ang mga bagasami ami mentay sa giyang kaayalay tano mugo pa kano mag-share o di na paman na miyumah agyang kaayalay tano si kung mga kaditano kalo-kalo na adna masagbiran nun amay tuwan dauan pagkatarotop sa giyang kuto hajj mabruriran bala-bala sa kano Allah subhanahu wa ta'ala sa madakal mapya. Neno ka paman na madakal sa mga ulama tano paman na adi mamagusay sa giyang kaya manasikul hajj wad na datanuron katarotopi na sisansiran na naino katarotopan ni Rambo naguawad na miyatero tano saya paman na di makauntol na napakauntol ni Rambo. Yang kaya miyang mag-comment na kagi miyang ababati ang ng mga pakaisa, masyaallah. Na gugay saan tano, so palakayan tano ron. Salam Sheikh Ibn Dima Mapandi, wa alaikumussalam
Habiba Marhum Sar, Waalaikumsalam, Junaid Munawara, salam rakano, Khalid Abantas, salam, Jamal Manda, salam rakano, Zahra Raskal, salam, Farhana Sarip, salam rakasan pagari kulay siya pagkadu Allah subhanahu wa ta'ala, nagu makapagumratan insyaAllah, nagu makapagasitan kuruman, si Wasima Sarip Bakaraman, salam rakasan insan, Ilyas Balindung, salam Bapak, Nuralain Panggaga Romero, salam rakano, giyaga iya karumakan pakapiang kawan Allah subhanahu wa ta'ala, Maryam Rofaida, salam rakasan, Mimi Mabasok, Nobay sa Mikuwayan, salam rakano, Masya Allah, si Bubu, paminta ang makapagasitan insyaAllah na makapamagpadatan. Si Hadja Ruhanisa di Patuan, salam rakano, si Lailani Mamu Saka, salam, Muhaima Yusuf Diamil, salam rakano, Junaid Jamil, si Rukaya Mutia, salam, diyan kaya panungan na pakatatayan, si Ramla Malawani Amirol, si Zahra Raskal, salam rakano mga abang sa amin sa Riyadh, Masya Allah. Si Muhammad Zain Sarangani, salam rakano, si Mahid Mala, bayaw kailangan na makaput tanong saya, Masya Allah, tabarakallah. Panimukasan sa mi pagkatsiyan, insyaAllah. Si Aida Abdullah, salam rakano, nagu Masya Allah, pariman sa mga panganinyo, Haji Mabrur. Nuraisa Padati, si Lali Salim, salam rakano, si Al Sabdullah, salam, Normalia Mangutara, salam rakano Mailaw, Isam Maba, si Amina Sulaiman Malawani Panda, si Hana Dibarusan, Nuraisa Padati, salam rakano, Masya Allah, mga taga Madina. Salam rakano sa Madina, panginita ang maka-adang panawra sa makaput po kamisan. Si Nur Asia, salam, Nabil, salam rakano, mga taga Riyadh, Masya Allah. Alex Guru, salam rakano, Abdul Hakim, si Umar Abbas Mustafa, salam rakano, Naif si Balindong, si Haja Anisa Abu Bakar, Masya Allah, si Ante, kung tanong si ko Allah, makambulingan tanong sa makaputo tanong si Ukhti Muslima Nur Jana, si Lovely Nur Asia, salam rakano from Davao, Masya Allah, tabarakallah. Giya ko to ba, sudah maka follow sa giyang kaya page tano na follow kano ka para makadagdagal up kasampayan sa giyang kay taalim tano, hindi na mga usayan tano. Si Amina Manda Limbuna, salam rakano, si Abdul Qadir Abdurrahman, salam rakano, insyaAllah, sudu amin na napadagano rin ng mga bangsami, si Hana Dibarusan, CDO, Masya Allah, gaya group tano na NCR, gaya nga CDO, paguluan na ni Abu Anas, si Ansari Abdul Malik, agu si ini mau makadato, Maulana Makadato na yamyakat tepi, uay, NCR agu CDO, Masya Allah. Kami kinsi siya sa tint sa Mina, bidnillah. Si Hussein Sarip, salam rakasan bunso, piagbangan, ayun o, insyaAllah na, so pada panalan salam, na insyaAllah na siya kung mga pada live tanong na yun, insyaAllah, bamis ka no din na prangko maasalam, mga bangsami, sa mambagian tanong sumanaw salam, makalilintad na kapipia ginawa, gyan ko to ba, insyaAllah na, so pang niyami, di ka nurun doon mababulag mga bangsami, mga pagariami, mga bubayami sa Pilipinas. Inshallah, naya pang niyami, narilang tanong lang unwa Allah, nagu makapamagas tanong mamusi ko po makasalon waragon, piagbangan, saya, waktu asar sa manayan na silam na miskano, wa alaikumussalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.